Hi guys, mato ko sa merkado. Kaya pa ito bugas. Nangingani ko kayo ako nakadagaw. Kalimut po kong dag pa dyan. Diba, nagmura ko na rin kinapir. Karoon na sila makakatag kinapir nga siksi. Nasa rin forma, mura na po ko na rin karaang laaw. Mga sa bugas nga, di ka mahal. Ang mga dagaran di na magminja kay grabe mahalag bugas. Undag di mabuhi sa bana. Og ta 56 pa lang sa ako ng 56. 27. 27. Kara kay marag gwapuhon pud kay sinawon. Kana sila maihatod. Ihatod na maglasig kog musakay ko diha, basig maulpot ako simbako. Ha? Lisod. Salamat. Wala. Silik ka ni? Ha, mga day? Isikriya mo. Ha, may labidan ni ay? Ano lang 2-in-1 ha? Lami ni? Pila ng 2-in-1 maring? 135. Dapay dako. Maring. Ha? 170 kara kay dako. Karalam dako, karang maigot eh. Saan yung gagmay la? May like gas. Hat nila mas NCI. Strawberry, vanilla, and chocolate flavor ice cream. Kaya kay tambos kay init. Ikaw, Marika. tag ikaw magminja pa kay. Nga mahal mabugas. Ani mindiyon kamatajon. Ulang. Sakto na nang nantay liwat usya. Ah, kada ba kag mahimayaan pod. Ikaw maring. Katawa sa tindira nga gibinaw ngay sa isa ko ng maring. Taga pa di mo nangangas mo. Wa man. Pwede kinderan dos. Ha? Pwede la kinderan dos. Oh, shout out. O kara sa vlog. Oh, single mom Shout out kay sinulong oy. Mo ni Maring lagi ta. Mo ni ganahan ni palanglang. Kita maring siya. Nagkugos pa siya. Maring bamin. Siya nagkugos. Maring nga single mom. Ora ka mo da shout out palanglang. Namay da kaningan lamig kung single mom. Dia mga single mom dia. Long, aron ko long. Dala pa yung single mom long. Asay pa na rin kinalamian. Agtindira may lami. Di agpan. Haman na ay. Pa, mo mo ipan buri ka? Kani ba ganan ta tayo mushroom? Ala na ba? Kani gahi pila man ang gahi ay. Ja, ano pa malain ganas mga bata. Ganang mga bata nga ni. Nahan gilik kang dita bata. Dugay man lagi ka tatire. May I borrow this one because I'm so very Naanapod. borrow this day. Kasi dahil na pa na imo iuli ha. Nalusaw naman siguro ay mas bayag itong siliktara ay. Tapos mga na. Sabi ka patas na naman dito. Di ko nang tagas na yun. Asli tatay banangan yung tupis na kulit ah. Ah, hukara kung sino kinaitig mo na. Hukara na ice cream na hukari. Sa mani makapuno. Tumbagon ka na tatire. Sabi na salamat sa Ginoo na. Salamat sa Salamat sa grasya. Si paring John ko no guys, kay gitagan ko na naging ice cream kay. Di na ko tagang na ron kay nagsuka ko no. Parang luod yung sipon. Ini siya rin doon ini. Unsa nalipay mo kag ice cream sa glamag ini kasabado na pa si ice cream nga grabe gid daghanas. Katong sa gazag ka baril. Ugari sa ako may. Okay, sponsor. Tere. Ugari sa ako tatire. Hukara sa ay. Ugari sa ako tay sa. Ugari sa ako Basta tatire. ka sa kong tare pa dai. Sayo wa ko kapilo pang harvest. Kaya ito nga taster kaya na mas say ko andid to. Karinderya. Yung balik ko, ba ito pa manis karinderya ni kay Aywaon man ni. Kalau balik ko mo podri. Hala. Nami udi ay ni. Asa man ni apil. Tarawari. Di Ayo ka magyapon bisa giud. nakaibaw pa ko dani buwan ni spray maglanlan mo dani. Mulan lang dai pagate. Basta way spray. Eh. Liwat de ko ni muti ka mulan lang pagkupalit sa. Nami nilanlan. Pwede na naman. Ano sa ka bitaw mong kamuhi ko mga dokumentigan pa na karon. Mo di wa na ko ikabuhi ka nagkaon kog palidya. Nga hilaw. Anda sa pa imong luto na sa imong karinderya te. Ha? Nasa luto sa imong karinderya. Baboy kaningan eh. Itlogan ra. Mao ra man nilain. Patayin ka dani tiri. Adi makita tang ajoy bunyi. Bunga namin silang sudul. Ajoy nga. Amo men duas ajoy. Ne.
Kung naibmi. Pila sa ko naghinog-hinog ay. Kaya na iran tindag malbiri da. Hindi po ito bikas. Ano na ito? Aslim pa na. Bahala kayo mo. Sige, ilan mo na. Ano na itom na? Aslim na gina, o gilaw pa. Uy, lami. Naay na. Ito. Agli na idag atong violet na, marag lumboy. Marag lumboy ba? Kaya tamis. Pero ay. Hindi mo bigyan. Hindi mo bigyan. Kaya nabuhi na to, raghan. Ano kayo pasunod ka sa bulan din? Ano? Ala, kamu na may bago. Ako na ko'y bago. Ano galing na yung bago? May itong bago lagi, may itong bago. Hindi ka, parang imok na. O nang dimarkot na raan, nang gipalit. Uy, bago ka, ami gumas parang imok na eh. Galig na naman kasi nabutan na eh. Sige, mga bugos na tayong imok na yun. Pareho na nagkakalimog ko na to. Duga na kaado na, tuloy naman na. Hilaw palagi. Uy, ginawa ko. Pigikan ano ning ruway gina ha. Tapos ibabagay, nagharap to nung kikumbitay, nagkay bunga. Mga ito ni kayo maabot na na eh. Tuwan sa atin, uli na. Agmaman ay sa nilakaw. Tapos balin siya. Nila si Mita po ito ibabaw. Si Manang Hilin. Kasi mo sila kakalan sa ice cream kawa man diha. Sinanay, ugma na sanay magpa-beauty. Pagwapahan, sinanay, ugma. Kaya nung inabot sa mga anak, uban, malipay sila magtaraw ni nanay, nga sila nanay maanyag. Kami 15 makabukod ng iatang, pero sa nanay karon. Kalau sa ginoong himsog. Hindi ka nang naigwa pa. Salamat sa Ginoo sa grasya ng isang gihatag. Nalipay pag mga bata dahil naka-snack sila ice cream. Upan. Hapit tag Sabado. Excited ang tami sa bang tapok, pero agang sa kaigso nalunili siya. Kaya kitang bana sa Manila, gidas ospital ganiha kay giatake. Amo lamang yampo nga unta uker to isa kahimtang kay kanang ma-stroke lagi di na lalim. Ginoo ra man sila sayod sa atang kinabuhi lagi mo nagiingon nga dapat kada adlaw jud ta ready. Gamong ta pagtapok-tapok, excited na may kay bibo lagi. Kay siyempre nakatapok og mga igsuon 15 ka buok kaloy sa Ginoo. Bisag dagdag mga pagsuway sa kinabuhi. Naagi hapon nag 15 ka buok kompleto. Nagkarat lang ko sa balita ganiha. Kaya nga na lagi nahitabo sa balat ang maguwang. Gidako na sa ospital kaya na stroke lagi. High blood. Delikado lang pagkatang panahon karong kay grabang inita. Luwi lang pagkang igsuon. Imbis na lipay siya nga nakauli dari. Nandiya karon nakahibaw na nga ingana mo nahitabo sa isang bana. Si Insimita basig inigalon ni siya balik sa Manila na. Agizang bana to sa ospital. Kinahan naman siya nga naada na agizang presensya. Di dahil ba waning dagan sa atong kinabuhi lagi. Nagpasalamat did mi og dako sa Ginoo kay sa 15 may kabuok. Agaban mga masakit na, agaban kipang operahan na. Kaluwi sa Ginoo, kompleto gihapon. Amo gid kana na baskeg. Ito tayo bisag di ka kita okay ra kay baskeg maglawas. Mao na nga dako din ang pasalamat sa Ginoo. Kay bisag kita gaan mig daghang pagsuway. Kay gahala nga may suong kay pang-operahan si Programa gi-operahan, si Along Gabriel, si Manang Hilin, ang binati si Queenie gi-operahan pod. Mga pagumangkan gi-operahan si Cristel, napay isa ka pagumangkan si Jomar, napay isa ka pagumangkan anak ni Manang Roy gi-operahan pod. Grabe lagi ang mga pagsuway nga niabot sa mga kinabuhi. Mao na kami magtapok-tapok kay napas na si tatay, kompleto paming tanan. Kaysa anha na magtapok o naanay makuwang sa pamilya. Kami man dyan na magtapok-tapok ta nga kompleto pa agad ang pamilya. Bahala o gagmarihanda basta kayo malipadyan. Nalipay ko nga magkatapok mi. Nagabakas na hitabo ni Kuya Bernard. Nagkaupo, siyempre, ato naman po ng kapamilya. Oh, lagi sa. Nasa nga di man sila mahibaw aning dagan sa panahon lagi. Kana mga disgrasya di na mahibaw ana. Mao lagi na magampo kanunay, magamping. Yes nanay dia. Hindi na naman ko nag-umuho. Pagkalang lagi si Zakay. Agbuhok nga naandan nila na igulang dod nga pinaugdo. Mabata si sa tanawon, pangipo nay.
Ikalang ipon, kaya nailuak sa lipod. Nang yung manang gibat ng hisuan, sinawan. Maligo mo ng alam ng Nansa, kalugar mo. umanay mo sa zuka na kay karang naman magkulong, dugay na kamuan. Dugay na magkulong dito. Nandahar kang hapasan dito. Kung inas niya, pakuluran ni buraw na eh. Da! At hindi mo tayo magburaw. Lamin ng buraw gamar ka na. Di, katong ako sa una na, kata mo. Ha? Ito. Karang muli pa yung mga anak na eh. Agi mo na bang mga anak na yan, ang pangag na na eh. Gingnan naman. Naigingnan maging mga anak nga. Mas bata pa kuno kakaysa nila. Yeah. Ikaw, pangag na ba ito? Si Ato Rubay, pangag na. Mananghili, pangag na pod. Si Mita, pangag na. Si Manding, pangag na pod. Ako, pangag na pod hapit. Kanda na bagli. Pero okay na. Okay ra mapangag kay moabot mo sa ng panahon ng matiguang na. Mga nang samtang karong mo para pangag, kaon taring mangga. Palagapak. Ito kayo nakuha kay eskwelahat at pa-eskwelahat at tiri. Di ka mo eskwela ron kay. Kainit. Ngarap inita na likod. Manila gani, ang Uy. mga nakitanan. Di ka pa eskwela kay grabang inita. Das ko an, Ate Mita. Luoy kay gazang bana wa na sa diha. Kay kuha nas Ginoo. Ko'y pabasahe. Ang anak kay matong may muhatag pamasahe karong jul kay naman sa imidyer. Ganun sa ama na atati dang ama. Ang tumanto pa doon patoy dang imidyer buno sa dang ama kay Di ka laman. ang atati naman. Tabangan na laman, tabangan. Arang sa buto ro mga igsuon. Sa buto ro mga igsuon nga karang ihanda ini kasabado. Ginagmera laman kay pamasahe nimo. Malagi sa libog ni nasalin may salin 5,000. Adi ang bayaran nagabutik to nagmagal pa lubong sa bana. Pero ato lang pagkagagag kaso. Kaya magbahay para baka na bata na. Wala ba sa rinaya? Ano ba nagaligo ka nagsimusin mo na magbata? Wala kayo bunga na wala dahil isang nuno. Wala man. Matihan na siya. Kulit kayo na nas lungong gasod. Siro malagi ka, baby. Siro malagi. Ano ang pagpa... Ba't umiyak si mama? Wala na si papa? Wala si Lulu? Mamay di magdidi sa nita mo, didi mo. Di lagi. Kita lang yung Tayo sa linggo na may mga matag na pamasahe. Ayun na tita, may bibigay din ang bagang. God will provide. Di lagi mag... Diyan pag girl kayo naralagi na. Taon man na. Mga wa naman na atakin. Wa ka sa ni God. Di masulbaran lagi ng problema. Masulbaran ra. Kaya ba sinta makakita tag-ticket nga barato. Agka ni bata kay pool naman ni Sisa. Pool na lagi niya. Lagi. Kapag may niya pool. Mahal man ka. 8,000 makagasang. Basta ano mag-go kaya nga naman silang kinabuhi. Kuha na si Kuya Bernard. Kuha lagi ka nang naay. Di dyan mahibawan yung kinabuhi sa tao. Lisod ng mastro kay naiban mabuhi pero silbihonon. Diyan dapat iban nga marit susug ka matay parang Kuya Bernard. Luwi ba tapos Kuya Bernard kay bata pa 56 pa tuwid ang edad. Pero signal lamang kay dili pasagdan sa Ginoo sa Simita. Nao pa siya mga anak nga mga atiman sa Manila. Kay karon laman na short siya sa pamasahe kay aglutos Manila isang mga anak mo may nagasto sa ospital unsa guys ang tang plano nga pagbalik sa Manila ini pantag kamayo katapusan unsa kay naman hitabo sa isang bana wa mi magdahom sa among parang tapok mga igsuon nga naadapi makuwang sa among masamong di po dalim lang nga naghilak kay Sisa kay siyempre isa ko nang masa kinabuhi pero sa gila lamang kay pagbuhat pas Ginoo jud